Sa sudan? Hotdog. Ay, Sa'yo. Ha? Kanang itlog. Itlog yung sudan guys, oh. Nakuha po ni mong sudlanan eh. Yang isaw sa pagina sa suka. Lami din na isaw sa suka. Yung kamot na siya kaon guys, kay gigutom na daw siya. Kaya pero makadagkag-dagkag na kaya mo sa litong kanon. Hawag kanon. Mananigin magpawa sa itlog kay itlog raman dali-dali. Luto. Diri lang siya sa ubos ni kaon, no. Mabawa siya ni kaon dito. Magda oy. Ang guys. Okay? Ani hapon na. Pabigay. Bubig. Sus, inang bugnaw nga kabugnaw sa panahon.